Patay ang mag-amahan human mabanggaan og truck nga kargadog pinya Miyerkules sa hapon. Nahitabo ang insidente sa Sitio Crossing Kahoy, Barangay Lamcalyaf, Pulumulok South, Cotabato. Gila sa kapulisan ang mga biktimang namatay nga sila Michael Calaya, 38 anyos ug alias Buknoy, 15 anyos nga iyang anak. Samtang angol ang asawa nga si Nining Utik. Pulos residente sa Sitio Limbisong, Barangay Cablon, Tupi, South Cotabato ang pamilyang biktima. Subay sa report, nawadan og brake ang truck, hinungdan nga nabangga niini ang gisakyan nga motor sa mag-asawa kauban ang ilang anak nga lalaki. Nasayran nga gikan pa ang tulo ka mga biktima sa Pulumulok aron mopalit og cake kay birthday sa kamanghurang anak nila Michael ug Neneng. Apan nabanggaan sila og truck diyang pauli na unta sa ilang balay. Sumala sa mga nakakita sa panghitabo, may padapli na unta sa kalsada ang motor nga gisakyan sa mga biktima. Apan kalit ni diretso sa ilang himutangan ang truck nga nawadan og brake o gidaros sila. Dead on arrival sa ospital ang mag-amahan, samtang padayon nga ginaobserbahan ang naangol nga asawa. Gikustodiya na sa mga pulis ang driver sa truck. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.